Oy, nasalaag man pre. Salaag, ug nasalaag pa ko akong mag-agendalan to ako tong kasagbutan. Natunggo lang kalit pre. Kalit pag dili unta ko abtan og usa ka oras ug baklay gikan sa balay. Nganong init mo kay oro ka muntaga pre. Nakita man siguro ka pre nga galutok ng adlaw, mainit jud ang atong ulo. Tarong pre ba? Tarong sa imong kagaral. Usa may tan-aw nimo nako gabalintong ko? Amo kay klaro pre oy. Walay klaro, paganti para pre, ano ba klaro? Bitaw pre, gansa di ka dire. Alisod por pre, wa po siguro ko ga suri-suri ra dire nagi ko tuyo. Ano ra man din na? Unsa toy tuyo mo pre? Wa nga lagi pre, nawala akong baka pre. Ano sa man nawala? Aw gabi pre, kita ka pre. Ah, isa mo kanay pangitaan ng adlawan dako, gabiin mo pod. Bitaw pre, kanang lain istorya pre, kanang nakabantay ka nila bay akong baka dire pre. Mga pila ka oras na mga lingkod-lingkod ganiha, basig nakabantay ka pre ba? Naman pre, sildong pre mag-inoras. Dili pre ba, kay ganina ra makalingkod-lingkod dire, basig nakabantay ka hilabay akong baka dire ganina. Isad po pre, og tibok andon ako maglingkod di ane. Para magbantay sa imong baka kung kuno sa among labay. Okay, klaro ka istorya pre, oy, mangutanan ako sa lain pre, oy. Ako naman na wala klaro ane. Aw, ayaw sa dig naka pre, nakabantay sa imong baka pre. Aw, kano sa pre, ganyan buntag. Gabi eh. Wa mo kay klaro pre, oy, buntag man akong giingon. Magbuot mo ka pre, nga gabi mo na ako nakitaan. Wa mo kay klaro may istorya pre, oy, mulakaw na lang ko pre, oy. Ay, ayaw sa tog naka pre. Kanam doon mo ka pre. Ang labay ka ng buntag, naguyod og pise, ngay ka bang tao. Awa pre, gikawat lagi to kung baka pre, kaya naman kay tao ka uban. Aw, di to kawat pre, oy, kay ang tao may giguyod sa baka. Wa mo kay klaro kay istorya pre, oy. Sinabi na pre, imong baka may nangawat og tao. Ang mayang bote mo pre, apa sa imong baka sa ebite. Basig mo nito sa kiyor, abang pisar mas kamalasan. Okay, klaro kay istorya pre. Ang problema pre, ug mamag to sa laod na, di lang kita makita nimong baka. Wa mo kay klaro kay istorya pre, oy, pa-high blood bang ka pre. Na, hybrid ka pre, mamatay kag pinita sa imong baka. Pwede ba? Basta. Ang sakit ng bakahan. May mga klaro. Basta mo na siguro ka ni. Ayo! Oh! Ano sa mga to? Aw! Naunta ko'y pangutana ba? Wala na ba itawo? Kisa man dayrong ni Tingog? Iro, kalungag! Iro, bitaw. Mahinaykan bitaw kakairo. Dira, bray. Gawas niya, kaya ko tuyo ni mo. Sa muka, kaya tapahan ni Oy. Uy! Ikaw man na, Loy! Ito nga man lagi ka, ano sa may tuyo ni mo? Wa nga lagi, bray. Nawala akong baka, bray. Pasig nakabantay ka, bray. Wapo ka bantay baka, oy, kabaw noon! Mulbungol mo siguro ka, bray. Baka akong gipangita. Kabaw naman noon. Tabangin kong pangita, big. Kapoy, ganihan akong pinangita. Na, makitaan, bago ito mo karoon nga kagamay ng baka, wawin na, makiti akong ilipante nga dakop ato sa baka! Wa mo'y klaro mga ka-istorya, bray. Oy, pareha man namang Romeo. Mangita kong lain pukutan uloy. Mo'y klaro. Ay, Loy, ay sagla ka, Loy, kaya na ko yung nabantayan nga baka. Unsa kayo ito yung baka? Ricky. Apelyido? Midilio. Dili, mao, kay ang niagi diri nga baka, Alan man. Apelido? Paradiro. Okay, klaro, bray. Oy, patuloy ako, bray. Kaya naikatix na ako. Gala ako baka. Dara, ito ilang buboy. Kinsa man din na si Buboy. Adoy, barkada niyang kabaw. Umakitaan mo dito si Rodel, palihog lang pong tukol nga paulion. Kinsa man po na si Rodel? Adoy, among iro. Shout out from Arsisto Inday from Dalawan, Molave, and Marialyn Dagohoy from Sunrise RM, and Sharjon Kapi from Sapa Anding, and Rosalie Armendras from Agusan del Sur, and Jensina Andilab from Sigapod, and Labla Bornelio from Leyte, and Belen Patinio from Leyte. Shout out. Dobre. Shout out day ko ni Annabel Martinez Samay, og ni Lope Conejero from Julin Duaca Philippines, og ni Jasmine Odilia kung darling from Bicol, og ni Pirmardon Gumisad from Sikihor. Shout out po ni Alexander Lasaraga from Sigapod Midsalip. Shout out ni Nisil Abatayo, ako ang kumare diha sa Tumapik Mahayag. O shout out po ko ni Federico Mika, ako ang kumpare Tumapik Mahayag, from Tumapik Mahayag. O shout out ni Jimmy Laborte Gumen, Yun Eres, may kilintagaan sa Bambongjot, Jerwin Magsigay, Sigapod, Shark Kumoto Aren Johnson, Utol Noy Piting kang Maria Sikihor, mga vlogger po dito mga kusgan, Dinis Radio, mga kalab sa pulo, o
Japet Bornelio Liti og kanili akong kauban mo dinhi si Romeo Godinez Senior sa tanang taga Maria, taga Kandaping A din siya, igsuon ni Kandaping B, igsuon ni Pinochoy. Og paliog lang ko og follow sa mong page, Largaw Tabayan. Salamat! Salamat!